Nanumpa ang mga kandidato sa Lanao del Sur at tubangan sa Quran alang sa hapsay ug malinaw nga eleksyon. Samtang hugot ang pagbantay sa mga otoridad sa probinsya human 20 sa 32 ka lugar sa BARM nga gipailawom sa red category anaa sa maong probinsya. Ani report. 20 ka lugar sa Lanao del Sur ang gipaubos sa red category sa COMELEC karong eleksyon. Kinilakip sa 32 ka lugar sa BARM nga anaa sa red category. Busa hugot ang pagbantay sa otoridad sa maong probinsya. More than a battalion, sir, kasi may darating na isang batalyon na SAF. Specifically, dito yun papunta sa province ng Lanao del Sur. Over and above, magpadala pa tayo ng mga tao natin na reserve as SABs in case may mga magwi-withdraw. At the same time, they will serve as security na kasi nandito na sila. Magdugang sabog puwersa ang Western Mindanao Command ug Special Forces alang sa seguridad sa eleksyon sa Lanao del Sur ug Maguindanao del Sur kung asa gipaabot nga init ang politika sa maong mga lugar. Our forces are ready to secure the polling places, provide security for election-related activities, and respond to threats against the electoral process. Sumala sa COMELEC, 8 ka kaso sa election-related violence ang natala sa tibuok BARM, samtang 42 ka armas ang nakumpiska sa otoridad sa paglapas sa election gun ban. Samtang nagpahigayon na sab ang AFP, PNP, COMELEC ug mga religious leader ug candidates forum ug peace covenant signing sa mga kandidato sa Lanao del Sur. Nanumpa sab ang mga kandidato atubangan sa Quran ug misaad nga dili malambigit sa kagubot hangtod sa adlaw sa eleksyon. Pahinumdom sa COMELEC nga dili ibaliwala ang ilang pagpanumpa sa Quran kay kini ang ilang saad kang Allah. By signing that peace covenant signing, we will be promoting honest, orderly, and peaceful election. We are likewise respecting the rule of law. We have a litany of rules. We have a litany of laws issued by our Congress, issued by the Commission and one for us to follow. If we will follow them, this will ipso facto result to a peaceful, orderly election. Yung pagsuswear ng Quran is a testament and a display of sincerity. So makakaasa tayo na because first time ito nangyari, talagang expect natin na yung mga kandidato na nandoon at nag-swear in sa Quran, they will fulfill what they have signed for today. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.